batang estudyante, naglakaw, grabe ka init. Ato na yung hotdog sa eskwelahan, kaya paduong pa sa dito. Dong! Asa man ka dong? Eskwela ka? Naglakaw, sakay dali, dali. Sakay, paduong man ko dito sa eskwelahan. Ang sakay ka, duha din, naglakaw lagi ka. Grade 3, sulot na helmet oh. Makapliti din? Anong sa oras ng klase mo din? Yung alas 2 naman. Oh, alas 3 din. Hindi, pangupot ya. Nakar di ka din? Init man kayo. Wakay payong din. Asa ka, ari diri? Asa mo ka manawag diri? Ikas gate? Ari ka diri? Palit kag biskuit dira? Ha? Nakay palit biskuit wala? Nakay palit biskuit wala? Kana day mo ba nung ka tubig ra? Okay, korta. Gaante ka para palit biskuit oh. May biskuit oh, palit dito. Ha? Okay, bound eh. Matagawag, Jiso. Palit dito biskuit, daan. May biskuit dia, oh, kana. Tagaan mo ko. Wala para tubig rin dyan niya, kana nasa plastic. Pila mo na. Ang sakli. Oh, mo na. Ato na ka. Way baon in taon. Naglakaw pa gid perting inita. Tubig ray dala. Oh, maora po na ka sa una. Naglakaw bisag uwan.